Straight to the Now point. atong balikan mahigala ning atong mga hisgutanan karon. Unya kini ni ang atong mga kaigsunan nga naminaw atong padayonon ni gamay ni mahigalang protesta ni Gobernador Gwendolyn Garcia. Kay ang Commission on Elections ra ba? Pinaagis Electoral Adjudication Department. Patubago na mahigala si Pamela Bariccuatro. Another ning kuan ba? Ipahando na lang ni abogado niya ni Pamela kay medyo mura ba tawag samok-samukon pa bitaw kasi mo pang gobyerno, lisod naman kay na. So padayon na si Pam og serbisyo unya ni June 30. Tuloy-tuloy lang ang pagserbisyo. Ipahandol na lang ni lain mga higala nga team ang mo tubag inis Comelec para nga di na matandog ang padayon nga serbisyo kay kining si Gobernador Gwendolyn Garcia ni-file pa mag-protesta god mga kahigalaan. Di pa gid siya makadawat. So kadtong naa sa iyang circle ang atong ikatambag sa mga kahigalaan nga kamo mismo na ibaw man mo bisag kini mga mayors ibaw man na sila. Unsa gi aktual nga mga panghitabo, no? So si Gwen di pa makadawat. Tabangan lang sa siguro kay kanay gud mga higala na pa sa state of denial. So ang stages anak mahigala nga maluag-luag ba siya? Kay sunod anak makailag dili siya kadawat magpabilin anak sunod anak dunay anger dunay mga higalay matawag nato mga kahigalaan og bargaining ato abot nga ma-depress gyud siya anak kalakiha. Depression ang kunana. Kunang dili pag-unsa ba dili ingon niya unsa kini akong tambag dito sa US natural raman na dito. Inana nga magka-problema kadako magka-problemahan ni para niya kay naanad gud ka. Pila gud ka katuig nga naa diha. So 5 ka 3 consecutive terms siya nga gobernador. So pila man to katuig day siyam. Na congresswoman sa mga kagilaan for 6 years so 15 years na. Yang pagserbisyo. So iya pang pagka-gobernador duha ka termino. So 15 years pagka-gobernador plus 6 years pagka-congressman. 21 years, 5 ka na kadugayan. Saka ka na og kas Kapitolyo. Unya paghuman usa ka higayon ana, kalit lang ka nga nalugapak ba. Mo na pagmata niya, sa pagmata nako dili na akong gobernador, na natinuod yun. Anang maanad ba ka ba nga buntag mag-ilis ka nya adto ka Kapitolyo, nya hawd ka ikaw may ngilngig ka tanan, ha? Bisag asang hisgutanan mahigala, ngilngig ka. So kining mga taos ang palibot god. Kung kinsay makasulti lang ni Gwen ba? I know nga kining uban di man basta-basta makasulti god. Managana kag sulti ana. Kinsa kay iyang makasulti niya no nga makahinay-hinay bag istorya nga Gov Gwen kanang hinay-hinayan lang siguro dawat go. Kay masabot nimo niyang circle ba indekin maglisod magsulti niya. Kana lang imagine ha. Nasa circle of lawyers ana, team of lawyers. Unyo saon man nga maayo pa man sa abogado. O maghisgot ta mahigala og medical aspect maayo pa sa mga doktor. O maghisgot kag African swine fever, ASF, maayo pa sa mga veterinarian. Kay moingon veterinarians magbantay ta kay naa na nakasudang ASF, basic ni scientific ni na laboratory mo na ni ASF. Mingos goy na dele, kolera ra na. So na makasabot ta ba nga taon po no? Why makasulti na niya? Kisa may classmate ni Gwen ka. Kaya mga classmate magka-or. Kaya wat na gusto ni pabling lagi. Katugos ni pabling day usahay. Pulitandog adto mahigala medyo. Na may panahon gani adto nga iya pa mga tudi pangalto niya paminaon. So wat na may ko na kisa may makasulti ni Gwen taon nga makahunghong ba? Kada bang friend bitaw nga tinuod niya, Gov, gining. Kay pasig masuko, masuguday, managanam sa gukagod. Kay prangka-prangkang pagka-istorya ha, kana lang daan nga, inyong survey-survey, Gov, Gwen, bida. Kana survey-survey ninyo nga, 95% imo ang kang PAM, 4% rakapin. Kay doon naman ikatulong ni Dagan to gobernador, mahigala doon po sa gamay porsyento taon. Layo pang eleksyon. Kada kaduol ng eleksyon, nagkaduol na 2% na nung kang PAM. Kisa may nagpatuo ni mo ana. Nituo ka na or unsa man? Purbida Ginoo ko. Ato analyze og maayo na unya. Pero si Winston mahigala nakadawat naman si Winston. Di siguro siya maminaw kay katubitong
naitabo nga ang ombudsman ginya pakanaugon sa may gala kay preventively suspended siya. Si PJ ko ditambag na niya nga naog na lang may manaog na lang siya. O di ko siya manaog. So kisa may paminaon niya. Si Winston mahigala ni angko na gani ani. Di po paminaon. Kisa man kay iyang mapaminaw. Kaya lisubay ka na sa imong pagkatao bitaw usahay ka ng haod kay ka taasa kay ka sa imong kwan. May pud nga duna po yung mga tao maka kuan mapangutana po nimo ba unsa may tan-aw nimo ni Dayken na. Unsa tan-aw nimo ini ikaw anday mares sa may imong unahuna ni. Makaanak ka ba? Na kay tao ba nga makonsulta kay kinis guwen gud taon inig uli sa ila wa man lagi po lagi sa ibana day. So kini iya mga anak kisabay makahunghong niya bitaw nga kanamang heart to heart talk mga kaigalaan. Heart to heart nga istorya. Nga gubguin, tinuray lang, ato lang i-accept na kay kuman. Hindi magka mag-ihap tanaw ha, mo imong ipon ang mayor. 50 ka mayor iya, di sa kadawat. Nganon kadawat man lagi si Raymond, dili sa Cebu City. Nga mag-ihap ka, mayor may gidaganan. Ang number of barangay captain, sapit tanan, tuan Raymond. Pila may kang archibal na, upat na day. Akuan ka Dayken, atong interview gahapon upat ra kabuk mayor. Kapitan. So, wa magpasabot nga kung maunay number of leaders na nimo, daog ka na. Kaya BOPK mahigala upat ra ko ila pero kung bati man sila. O ni daog, wa may gubot ang Cebu City, okay man. So kinis Gwen medyo dunay kakulian eh. Now, kisay friend ni Gwen ba nga makasulti? Na magyud ka amigo bitaw nga may makaingon nimo amiga nga may makaingon nimo kay usay ko kanay mismo kanis inyong igsuon usay di ka sulti sa mga igsuon kay doon na sa iyang kaugalingong kuansad usay maikog ka dadon ka sa kaikog dadon ka sa kuan kay kining pagsulti niya tubangan sa mga mayos duko-duko ta mga mayor pero kini mga mayor gud ni kay bawo gud sa may unsay aktual na hitabo sa field unsay aktual nga nahitabo sa ground kay bawo na sa mga mayor gud na o kadtong gisulting Gwen bisa pag iyang gipatapok mga mayor niya gipatapok ha. Pero sultihan ta mo, bisan pag mga tanod lang na iyang ipatapok, di makatuon niya. Manang si Winston, tawa, si Winston Garcia mismo iyang igsuon, abogado. Mo man isulting Winston, ako pag human sa eleksyon ko si Winston, may gila mo niya pamahayag, human naman nakahuman naman mo anay, kabasa naman mo anay, pero ako lang balikan gamay ha, for emphasis. Ingon si Winston, thank you to everyone who supported my sister Gwen in the recent elections. Sabi na saya pa, daghang salamat sa tanan nga misuporta sa akong igsuon nga si Gwen atol sa bag-uhay lang nga piniliay. Every single effort you gave from your votes, your support, and your time was deeply felt and truly appreciated. Ay, nahinailan daw, palita malibat dong. Sabi ni saya pa, ang matag paningkamot nga inyong gibuhat, gikan sa inyong mga buto, suporta og panahon among gibati og dako kayo among pasalamat. Matod pang Winston. Atong in English man ito Bisayon. Matod pa niya. As her brother, sa Bisaya pa, isip iyang igsuon, I am proud of Gwen's years of dedicated public service and the lasting contributions she has made to the progress of Cebu. Matod pa niya, mas pasigurbuhon ko sa dedikado niyang mga tuig sa pagserbisyo sa publiko o sa mga dakong kontribusyon nga iyang nahatag alang sa kalambuan sa Sugbo. Matod pang Winston. Though the outcome of this election was not what we hoped for. Matod pa niya mahigala. Bisan pa man dili mao ang resulta sa eleksyon nga among gilauman. Matod pang Winston. I know her passion for serving Cebu and its people remains as strong as ever. Matod pa niya nasayod ko nga ang iyang tinguha o gugmas pagserbisyo sa Sugbo o sa katawhan nagpabilin nga ligon. Matod pa niya. I look forward to seeing her continue to make a difference in new and meaningful ways. Sa Bisaya pa, nagpaabot ko sa pagtanaw sa iyang padayon nga kalambuan sa bag-o o makahuluganon nga mga pamaagi. Tanawa, kini nga paragraph insa. To our newly elected Governor Pam Baricuatro, congratulations. Matod pang Winston. So, nakadawat ko si Winston day. Winston, sa atong bag-ong napiling gobernadora, Pam Baricuatro, akong ipadayag ang akong pagtamod o pag-congratulate na.
Matod pa niya mahigala. Congratulations. Ha? The people have spoken and you now carry with you a clear mandate to serve and fulfill your plans for our province. Matod pa niya mga higala, nagsulti na ang katauhan. Di man ka na? The people have spoken. Nagsulti na ang katauhan. Nagsulti ng katauhan og dala na nimo karon ang tin-aw nga mandato sa pagserbisyo o sa pagtuman sa imong mga plano alang sa atong lalawigan. Di man ka na? The people have spoken. Sulti ng mga tao. As a fellow Cebuano, I pray for your success and for the continued progress of our beloved Cebu. Isip usa ka parihan nimo nga Cebuanon, isip usa ka kauban nga Cebuanon, nagampo ako alang sa imong kalampusan og sa padayon nga kalambuan sa atong pinalanggang Sugbo. Kini may kuyaw nga statement na Winston Day, balik-balik ka gamay dong be. Kana. Asa Cebu gamay, kana. To our newly elected Governor Pam Baricotro, angko na si Winston Day. Bago paghuman sa eleksyon angko na yun. Alang sa atong bag-o nga na napili nga Gobernador Pam Baricotro, congratulations. Ang katawhan ni sulti na. And now you carry with you a clear mandate. Magkana? Klaro nga mandato. Magkana? Sumingon sa isip o as a fellow Cebuano, I pray for your success and for the continued progress of our beloved Cebu. Limang kana? Sa Binisaya pa isip usa ka kauban nga Cebuanon, nagampo ko sa imong kalampusan o sa pagpadayon nga kalambuan sa atong pinalangga nga lalawigan. Mato pa niya. Elections may come and go, but our shared love for Cebu unites us all. Kana, ikon dong para dita malibat dong. Ang eleksyon mo agi og mulabay apan ang atong hiniusa nga gugma alang sa Sugbo mo'y magpabilin nga naghiusa kanato. Mato pang Winston. Ya ingon siya, let us move forward together. Move forward na lagi. Let us move forward together with respect and hope for a better and brighter future for our province. Magpadayon ta nga managiusa uban ang respeto ug paglaom alang sa mas maayo ug mas hayag nga kaugmaon para sa atong lalawigan. Pagkanindot mga higala nga statement sa iyang igsuon nga si Winston Garcia. Paminaw ko sa duwa siguro sa una ba kanang batulata na si Winston daog na pagapildi Winston na pildi na okay pildi sa duwa na sa balik na gawin ini dua na daog lipay ini kapildi mo hilak ay mo hilak lang mo ligid. Ato lang ni agi katawa mga kaigalan pero porbida bitaw ako makalingo-lingo kagyod mga sukin ti paminaw. Pero kining iyang asamantong iyang video atong pagtagad ning pamahaya kay mga mayor ba tanawar ko ng mga naong sa mga mayor town. Pagsulti niya mahigalan bida mga mayor murag day usa murag kana napog dunggan ay. Sulti sa mo protesta sa mga kisado yung mayora nga sa Glinsuko to dito pero medyo murag kuwang sa pagtuo siguro sa Glinda kay apektado man sa iyang inon nga doon ay problema tong electoral process kini usa ka mayor kinsa man ning mayora day nanapong mas dunggan.